Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakalabay, pasado alas 6 ang takna sa kabuntagon. Nini ka takna ang mga higala na takaronan na himutang sa may barangay Basak, lungsod San Fernando, under sa probinsya sa Sugbo. Kadiin nga bisan tuod nga buntag sayo, pero ato gyud gipanikamutan o ato gyud nasakpan karon ang atong amahan sa barangay Basak, nga naa gyud siya sa iya nga barangay o bisan tuod nga busy siya, pero andam gyapon siya motubag sa angay na to nga ipangutana, kabahin siya pagduma, isip pa sa pagpangalagad niya o pagpanerbisyo, isip na amahan sa barangay Basaka, lungsod San Fernando, under sa probinsya sa Sugbo. Nilikatak na mahigala, mabati kita sa DYER 92.7 FM Island Radio, gingon man ang atong TV, basta FM Island Radio 92.7. Nilikatak na mahigala, ato na sugdan karona, si barangay Kapitan Naro Saro, ay nga buntag kanimo, sir. May buntag yun. Kapitan Naro Saro, isip nga ikaw may amahan sa barangay Basak, believe kaayo me before me nga nianhi sa imuhag panimalay, amo gyud gisusi ug amo gisuhid ang imuhag barangay under sa imuhag konstituente nga diin nga amo nga nasuta gyud nga nindot ang imong pagduma base sa amo usab nga nakuha gikan sa imong konstituente matud pa nila nindot imong pagpanerbisyo tungod kay imo gihatag ang ilang gipangayo mao ang pagpangalagan tamis nga panerbisyo gikan kanimo pangutana. Giunsa nimo pag-amuma ang barangay road concreting nga grabe man gyud kanindot ang mao nga road concreting under sa barangay Basaka nga diin imong gipaningkamutan nga imong gihatag para di maglisod ang katawhan nga mangagi niini Kapitan Naro Saro, sir. Masag tuig din na ako isiminto ikan sa tayo tingin. Nakatuig ako ginang magsiminto at mga isulod sa nga daan mo yung doon ako siminto. Na karon ba na manuman ang akong kasada sa siminto. Pero ka na maong barangay road concreting budget Kapitan Naro Saro, sir, ako lagi kaingon dili lang ang imong barangay maoy ni hatag or mao nga pundo nga gigamit pag himo ana barangay road concreting kundili gikan usab kana sa LGU or sa probinsya siguro. Ang akong budget sa amo diyan 20%. Okay. Okay. Ang ako diyan kasto ang libo raman ang katong tanggabi bitaw. Jadi ako natuwa sa among 20%. Okay. Okay. Unya nadunggan ninyo si Kap Naro Saro mga higala, mga kailanda, nga diin ga atugin na interview karon nga kabahin sa barangay road concreting nga matud pa niya 20% ka ira sa barangay nga iya gigamit nako sa paninto nga gikan sa tayo tingin makatuloy na itagalibag. Okay. Sa to pa kada tuig Kapitan Naro Saro, sir, dito ikalimod ang tahiyo muhat Matag 500 bag. 500 ka sako nga bag ng semento. Mao ginaag naandan para ito mamintinar ang atong kanindot sa agyanan. Ang mga karatuig sila mga taga usaman nito ni Fernando ilang kanang buwan. Na pangilang kanang Semento ba? Tayo. Manang na ano tagalibag matagtuig na lang hatag namo. Ang akong ikuan na kalibot o kanang sa tanang gabi ayon lang kumukuha sa among barangay. Okay, kadungog mo mga igala kay dili basta-basta ang pagpangalagad ni Kapitan Naro Saro, isip nga inyong gipalingkod isip nga kapitan sa barangay Basak, lungsod San Fernando. Muliwag ta sa lain nga pangutana. Ang ato ang solid waste management Kapitan Naro Saro, sir, ang uban nga barangay nagtipunog ang mga basura. Pero dinhi sa imuha nga barangay Basak before may niani sa imuha nga balay, amo gyud gitan-aw ang area kung wa bay nagtipunog bisan tuod nga bukid. Amo ginakita ang uban niini ka barangay dili lang sa lungsod uban pa nga kalungsuran nga nagtipunog bisan bukid. Pangutana, giunsa nimo pagpaedukar ang katawhan sa barangay Basak nga maminaw nga diin dili mapataka og labay sa ilang tagsa-tagsa ka mga hugaw mao ang basura dinhi sa mao nga barangay Basak. Ya matag usari sa among kuan matag sa kabubong amo dinang kuan sila nga ila gyud ipuso nilang basura ito nila kanang kambari bitaw. Ya ila ipuso nila kay sa layo. Okay, unya kadungog mo bisan tuod nga bukid apan ang iyong basura nindot kaayo ang pag-atiman sa tong amahan mao si Kapa Naro Saro. Samtang sa pikas nga bahin Kapa ari usab tas gitawag to street lighting. Ang ato ang uban nga barangay Kapa problema kaayo sila ang ilang kapitan daw dili muliho. Inig pangay nila og tabang para mo hayag ang ilahang nga palibot
dili gid kuno katabang ang kapitan kay ang rason na kay matud palagi ang kapitan pulos lang busy. Pangutana, giunsa nimo pag-maintain ang barangay Basaka para nga dili ngit-ngit ang maoga matag purok? Ana ami ko sa umaabot ko nga 2026 na ako 1 million para sa among suga sa street lighting. Ami 1 million karong 2026. Para mahayag yun ang tibok yung nga daan bitaw. Mga siya ang budget niya sa karong si Iga na budget 1 million para sa street lighting. Wala siya. Okay, nadunggan ninyo mga igalo ha, kabayan sa suga na ay budget ni Kapa gigahin alang sa Nasa kuan sa Mayor. Nasa sa Mayor. Gikan ako na kuan sa Mayor. okay, gikan ni Mayor Maita Kanoy. Okay, nadunggan ninyo mga igalo ha. Unya samto sa pikas nga bahin mga kaigsunan, ari usabta sa laing nga pangutana kabahin sa gitawag nato nga senior citizens. Ang atong mga lulo ug lula kapitan na Narosario Serra matud pa nila bisan tuod nga ginagmay ang ilahag nga madawat gikan sa lungsod or sa nasyonal, satisfied sila tungod kay ikaw ilang duulan aksyon dayon ka. Ngano ang uban kapitan ka pa dili lang nato nganlan asa rapitang lungsod o barangay di mas la kahatag og tabang ngadto sa mga senior citizens pero ikaw aksyon man rin ka. Ato tabangan ang ating citizen. Mga tiguan na ginagawa. Na si migahin niya sa matag tuig sa 5 years ito. Maamon niya sa nila para sila po magamit pag kay kalabugas. Ano naman. Magtabang kita. Kung sa ilang mga problema, doon lagi rin ako. Kung andang po tabang. Okay, nadunggan ninyo mga lulog-lula ha sa gisulti ni Kapa Narosario. Samtang speakers nga bahin ka. Sarol. Okay, Kapitan Narosario. Okay. Okay, mga kaigsunan, lain nga pangutana ka kahapsay og kalinaw. Dili sa mao nga barangay basta kapitan atong laruhon Kapa. Ang kahapsay kalinaw didto sa ubang nga lungsod labi na gihon nga City Negros Oriental, ang kapitan didto na ay kapitan gipusil, may gani wa gintawon mamatay. Pangutana, dinhi sa barangay Basaka wa bay mga kasikas or kasamok nga nahiaguman di sa barangay Basaka? Asa ko lang siya magalina na sa pisto na liya akong barangay ba. Compare sa una sa wala ko kung hospital na nagi mga problema bitaw ng kagugot kamo. Sa ako ang semino wala na ako pisto na ang barangay ba. Kaya ako ginasinang gipaning kamutan na kinabangay ta na sa mga kuan nila nga kinabangay ta pag bantay sa kliyo ko sa during the pisto bitaw. Ako tawag ng mga bata ng para na magdama kayo sa pag bantay bitaw na ay mga tao diyan madlungon atong kapagan. Dili mahimo bang magsamo kita atong panungawan. Okay, kadungog mo ha sa to pa safety. Kadto nga ganahan mo suroy sa barangay Basaka, San Fernando, way angay kabalak adtong kay safety tungod kani sa pagpanikamot ni Kapitan Narosario. Okay, unya ari usabta si gitawag nato ka pa di nato ikalimot nakaagita og trahedya. Una, linog. Number 2, bagyo. Ngadtong linog og ingon man bagyo ka pa, wa bay casualty or nangamatay dinhi sa mga barangay Basaka? Wala siya wala. Wala man may nangamatay wala. Wa bay landslide ganitabo atong time nga bagyong tinukap? Di ginagmay kayo ng slide sa kasada, ginagmay kayo. Ako lang yung itinan dahil sa kapunta, akong sa trabaho ba, akong pakuha at mga yuta dito na tamo sa kasada. Karoon wala na. Okay. Unya Kapitan Narosario sir, isip ka ikaw may amahan sa barangay Basaka pa. Base aduna pa kay mga project karon kap nga diin nga angayan nato nga ipadangas to makaigsuunan din sa barangay constituency nimo sa Basak. Kay sigaran ra ba matud pa nila nanarbaho in town sila. Unya wa in town sila masayod unsay mga maayo nga mga accomplishment, mga maayo nga mga project nga imuha nga ibubo or gibubo sa barangay Basak nga diin nga sila in town busy kayo. Karon nga base aduna kay mga angayan nga ipadangat gadto kanila nga mga angayan gyud nga mga project ka coming nga diin nga wa pa masugdi apan wa na naana padung na. At akong tikuan siya, pag tingkol din ako isip ko sa 1989, wala gay proyekto diri ang barangay Basak. Wala sa eskwelahan, wala dan, wala sa suga, wala patubig. Watanan, wala barangay hall, watanan yun. Nagkakuan siya niyo na ang suga, na ang eskwelahan, na naanda, na simentado na naato patubig, naasa nga sa katawan. Nauban pa mga barangay hall, health center, health center, nakaroon na akong kaming kong kuan, na ako'y 1.5 para di ako'y susunod nga
Mintunan bitaw na mag-una kong napabihan na 1.5. Nabili na siya. Nakauna na siya. Nya kato ako sang kuan na 1 million para sa street lighting karon sa tuntuiga. Unggoy na to siya. Nya anak ko improvement sa akong barangay. Mana siya ako ang coming breaker. Kumusta ang tubig diri ka? Okay naman. Okay. Way mga reklamo ka? Anay saya mo reklamo lagi pati ano hindi ba kayo kanya gabaw bitaw ni mo ay sila agad. Okay naman sila kay mahumatod sa ubos maaga siguro na nila. Kuwatan sa kung sa mo agad na. Okay. Ato ganda pista na buntod wahay man siya mo. Mauna mo itong sa slope bitaw. Yan kumaadto to sa slope. Mahiran to sila maaga sa pagila sa bato. Okay. O niya, nadunggan niyo kinatibuk ang interview o pagtubag sa itong amahan sa Barangay Basaka, lungsod San Fernando, Andel sa probinsya sa Sugbo, mao si Kap Naro Sarol. Mga kaigsunan, ato pangyuan og mensahe, si Kap, kabahin siyang pagpangalagad o panerbisyo, tugay na nga katuigan, padayon o nagpabilin ang iyang panerbisyo na iyang gihatag sa katawhan. Kapitan Naro Sarol, Sera, imo mensahe Kap, alang si imong konstituente sa Barangay Basaka, andam kanuday nga maminaw diha kanimo. May modal sa ano, ang ako lang isasultin yung andang yung taglana sa servisyo ninyo. Sa tanan sa ninyong mga problema, hindi matikali mo, umuduol mo na ito, hindi mo ko katalito ninyo. Andang kong taglana pagsuporta, pagtabang sa mga personal ninyo na problema. Marana ako yung ikuan na, dalang islamat ko. Okay, mao kadto nadunggan ninyo ang kitbuk-ang detalye sa atong amahan sa Barangay Basaka, San Fernando, Cebu. Si Kapitan Naro Sarol. Sa dili pa kadto ganam inom og kape pangita ang Amigos Coffee. Amigos Coffee, tanan ang inyong panginhanglan labi na gyud gidid-an mo sa doktor, pwede kaayo kana moinom tungod kay no side effect, tungod kay food supplement kini o gi-manufactured or gibuhat kini sa syudad sa Danau under sa probinsya sa Sugbo. Gikan diri sa Barangay Basaka, lungsod San Fernando, Cebu, alang sa DYER 92.7 FM Island Radio ngingon man ang atong TV. Basta FM Island Radio 92.7 kini. Si Roger Sumaprangka ako mingon daghang salamat og may buntag kanatong tanan og way sapayan.